Tagkot. Yun dito tabi. Asa litlit? Galing. Ang pag-antos dito sa tanaman. Nagasimba o nagaday kami kanimo, O Kristo. Kay Lord, sa iyong santos na krus, ituros mo ang kaliguan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Silayaon ikaw, O Ginoo. Nilakaw si Jesus, o ingon sa iyang nabatasan, niadto siya sa buntot sa Olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya dito, ningon siya kanila. Pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, nipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay o bato. Ug niluod siya ug nag-ampo. Amahan, Ningon siya. kung buog ka, kuha kining kuba gikan kanako. Kristo, pangalandong, sa atong kinabuhi, usahay, moabot ang panahon sa mga pagsulay o mga kasakit, nga maoy makapatulo sa atong mga luha, o makapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, liguna kami. Kung mahimo, kuha ang kining upa sa among pagduha-duha. Amahan, dili ang among kabubuton, kung dili ang imo maoy matuman. Tudloi kami pagsunod sa mga sagiguhat ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok o kalisam na iyang giantos ni atong mga taknaa. Sama kang Jesus, ang Diyos ng magtutudlo. Kinahanglan mo agi kita sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Mag-ampo kita. Ginoong Diyos, among may gugmaong amahan, sa panahon nga mosangbit kami kanimo, diya sa among mga kalisod, kaguhol o mga kasakit. Tinundumi kung giun sa usap sa imong anak, sa pagtawag kanimo, diya sa iyang kasakit o kamatayon. Ayaw itugot na mapadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan. Apan likuna kami diya sa pagtuo
nga ikaw makita namo diya sa among mga kasakit. Ikon man diya sa among mga kalipay. Ug nga ikaw, naigugma ka namo, pinaay ka niya, kinsa nagpakita ka namo sa imong gugma. Sa Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan, o sana, o sa Espiritu Santo. Ayon sa sinugan, sa karon o sa gihapon, o sa mga kaibigan. Amen.